ako pag magkasa. Samahan niya ako guys. Ito na guys. Wow. Guys. Ito guys, ang pag-aaralan natin guys. Yan guys. Yan po. Ang kapin po dito. Yan po. Ba baby. Ay. Oo. Ayan. Di pa tayo. Tapos dito guys. A. E. I. O. U. U. A. E. I. O. U. U. A. E. I. I. O. U. A. Guys, dito naman tayo sa kamila guys. Oh guys. Dito naman tayo sa iba guys. Yung mga binigay ng mom namin guys. Mom. Ito na po guys. Pa. Ka. Wa. La. Pa. Na. Ta. Sa. Ba. Da. Sa. Sa. Ma. Ta. Wa. La. Ba. Ta. La. Ga. Ta. La. Ta. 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 Ma. Ta. Ta. Wa. Tapos na po tayo guys. Much later. Tapos natin magbasa guys. Sayaw muna tayo para mawala ang atok. Tara guys! What the morning yan? Sige. Bang, huwag magpakalibang, napatay tawalan. Problema sa babae, napatiling ka. Hayaan mo sila magabot sa iyong libang. Yeah! Oh, baby, nice kong kinta. Social media. Oh! Stop. Guys, I love you guys.